on siya. Humok ko naman kayo pa na ano. Yan. Nag-order na. Wala na dito. Direto yuk, oh, narang mga boss, nag-leak ang iyahang napawala ni gasolina diri nga mong leak kasi yahan maning vacuum taning baklasan. Oh, agoy, ara. Napawala ni si gasolina diri nga magsubay. Hangin ra man gini diri ah. Oh, kita kaya ha? Oh. Agas siya oh. Hard start siya mong gahip andaron. Kini. Kini ang daot. Ano ang sira kani? Baklasin. Sakpan jud. Sakpan. Dapat ano? Way gasolina dili mo agi. Siyupon yan eh. Ha? Oh. Yan na may gasolina ni subay dili ah. Tulok man. Impas. Okay, baklasan na eh. Basta na, ilista. Replacement, ikan Shopee niya. Santal. Pwede na ito siya. Replacement lang po gitao diya. Muna kalahian sa replacement of original. Muna kalahian sa replacement of original. Dali ra madaot ang kuan, mga replacement. Ang original dugay-dugay ditong gamit, mahal lang. Mara pa tayo itaod. Lalo nagambulsa ko ito. Original. Okay naman gyapon eh. Okay. Presenta na. Oo. Jesus Christ. Patway gas. NMM combination. Hugawa sa kuko sa mekaniko eh. Ano mekaniko?
Tatap macam ni. Bantai Jay. Oh, look at this. This thing. Oh. Tinggal dapat orang jahat,